Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Tungod ni ini misugilon kanila si Jesus og usa ka sambingay. Pananglit usa kaninyo, may usa ka gatos ka karnero og nawala ang usa ni ini, unsa may imong buhaton. Liyang biyaan ang kasyaman og siyam didto sa sibsibanan, og pangitaon niya ang nawala nga karnero, hangtod nga kini iyang makaplagan. Og inigkakaplag niya ni ini, malipay siya pag-ayo og iya kining pas-anon, og dadon pagbalik ngadto sa ila. Unya iyang dapiton ang iyang mga higala og mga silingan, og moingon siya kanila, maglipay kita kay akong nakaplagan ang nawala kong karnero. Sa ingon usab ni ini, sultihan ko kamo nga mas dako ang kalipay dito sa langit tungod sa usa ka makasasala nga maghinulsol, kaysa kasyaman og siyam katawo nga matarong nga wala magkinahanglan nga maghinulsol. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dagon ekaw o Kristo.